Maayong adlaw, kini ang pulong sa Dios. Ang atong lakaw karon sa pagsubay sa pulong sa Dios sa Hebreo chapter 10 verses 24 to 39. Manuol kita sa Dios ug magdinasigay. Magdinasigay kita sa pagpakita sa gugma ug sa pagbuhat sa maayo. Dili nato undangon ang batasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Magdinasigay hinuon kita labi na kay nasayod kamo nga hapit na moabot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Kay wala na'y sakripisyo alang sa mga sala, kung tuyuon gayod nato ang pagpakasala, human kita makahibalo sa kamatuoran. Ang nahibilin hinuon mauna lang ang kahadlok sa umaabot nga paghukom ug sa mabangis nga kalayo nga mulaglag sa misukol sa Dios. Patyon sa walay kaluoy ang makalapas sa balaod ni Moises, kung kahukman nga sad-an pinasikat sa pagmatuod sa duha o tulo ka saksi. Karon, unsa may angay nga buhaton ngadto sa tawo nga nagtamay sa anak sa Dios ug nag-isip nga walay bili ang dugo sa kasabutan nga naghinlo kaniya, ug unsa may nahitabo sa magbugal-bugal sa espiritu nga naghatag og grasya. Sigurado gayod nga mas bugat ang silot nga ipahamtang kaniya. Kay nasayad kita kinsa ang nag-ingon, manimalos gayod ako ug pabayron ko sila. Ug nailhan usab nato ang miingon, hukman sa Ginoo ang iyang katawhan. Makalilisang gayud ang pagkahulog ngadto sa kamot sa buhi nga Dios. Hinumdumi unsay nahitabo kaninyo kaniadto. Niadtong mga adlaw, human kamo dan-agi sa kahayag sa Dios. Nagantos kamo og daghang mga butang apan wala kamo mabuntog diha sa pakigbisog. May mga higayon nga gibugal-bugalan kamo o gidaog-daog atubangan sa katawhan ug usahay nahiapil kamo kanila nga nahiagom niining paagiha. Nakig-ambit kamo sa mga pag-antos sa mga priso. Sa dihang gisakmit ang tanan ninyong mga kabtangan, malipayon kamo nga midawat sa inyong kawadon tungod kay nasayod man kamo nga naghupot kamo og mas maayo pang mga kabtangan nga molungtad hangtod sa kahangturan. Busa, ayawad ang inyong pagsalig kay duna kini dakong balos. Kinahanglan nga magmapaulibon kamo aron magbuhat ninyo ang kabubuton sa Dios ug madawat ang iyang gisaad. Kay sumalat sa giingon sa kasulatan, dili na madugay siya nga umaabot moabot gayud. Dili siya maglangan. Apan ang matarong kong katawhan motuo ug mabuhi, apan kun way musukwahi kanila, dili ako mahimuot kaniya. Dili kita katawhan nga musibog ug tungod niini mga laglag kun dili katawhan kita nga adunay pagtuo ug maluwas gayud kita. Mao kini ang pulong sa Dios karong adlaw. Salamat sa inyong pagtan-aw ug pagpaminaw. Kita ta ugma aron sa pagsubay sa maayong pulong. Kini ang King FM 92.5, ang tingog sa grasya. Maayong adlaw.